Iya kong gitagutaguan? Iya nagisibat ang iyong tagadagat? Ako'y panahon nakiksulti ni mo, Sarah. Sige, bye. Si Sarah? Oo. Nakalagot kang biyada. Gusto din siya ma-appeal sa itong i-shoot karon. Nga nung hindi masadin niyo siya papilon? Magubot lang ta. Okay. Kompleto naman ka rin eh. So, tingnan ko kung sa'yo kinaglalawin mo. Cellphone, naka? Ay, Okay. Palitan di ka. Para makakontakan ako. salamat, Derek. No problem, basta ikaw. Pilit man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Sanawa, gusto na ka ha? Yung ani gud ay minuti. Bugal-bugalan lang ka. Kitsa mo ko rin nabugal-bugal mo. Kana inyong gibuhat. Di ba na bugal-bugal? Inutil na kay ko para ninyo. Wa ka lang makasabot. Ay, ito lang. Kalma lang. Kada. Marunong ka ng kalaban ko. Digid no na ko siya hunungan. Ugma, mubalik ko ha. Maligo tang duha. Gadget lang. Hoy, Sarah. Ikaw din na. Saban, Ang sama ni? Hindi akong gisabutan? gisabutan ba? Klaruhi ko ninyo ha? Dilikayan ko ni Ramil. Ang sama ni? Namagi mong project niya, wa ko ninyo gi-appeal? So, tungkol sa project, mo nang sige kapangitang Ramil. Di kay kanara. Sarah, kini nga project, si Ramil nagbuot. Ipasagdan na ko siya. Tungkol kay suod mi. Maunang naabot ang tagadagat dinhi. You know what, Sarah? Usa ka butang, di na ko ganahan nimo. Kanang paubos kag tao. Sorry, pero mao na'y tinuod. Gikan siya sa dagat. Bisag asa ba siya gikan? Tao siya. Parehas nimo. Basta, naglagot ko niya. Mao na hinungdan. Anong wa ka mapil sa mong project? Tungod sa imong batasan. Sige, excuse me. Kajut sa, hain si Ramil. Hain niya tagoy ang tagadagat. Sarah, maingan siya. Lilak. Tampita sa tiyangan kung gusto ka tubay ko nimo. Pariha lang jud mo. Busy ko. Daghan ba ko baton? Unsa man ka? Ngano di makamutugan kung hain si... See? Okay, katong lilak ba? Hain man siya tagoy ni Ramil. Anong ganahan magkakamakabaw? Kung hain siya. Basta lang. Wow kabaw. Hoy Lito, kung nagtuo mo nga musikat na inyong project, tungod anang tagadagat, nasayop mo. Naunsa mo ka rin, bay? Nang hinuktok mo ka. Tuan na bang samukan? Tuan na, bay. Pero, mabalik to, ugma. Magsunod ugma. Eh, managat man ko. Gisabutan ba ko ninyo? Wala ba eh? Isabutan ko taon. Gusto ra dito mutabang naman si doktora. Bay. Magstorya ta. Heart to heart jud na siya. Murag panahon na jud bay nga move on ka. Bay, ano jud ka suko ha? Murag panahon na jud bay nakalimtan nimo si Lila.
Bay, sakit mo na tong dawaton. Kung inlove ka ni Nilak. Wala na tayo mahimo, bay. Kipiyaan na kaniya. Busa, ay palabi pa sakit sa mga galingon. Kaya ikaw rin mag-antos, anak. Bay, kalimti si Nilak. Kalimti. Bisag kung sa pay rason kung anong nibiya siya. Gusto kang masuko ko niya? Nga dumtan ako siya? Di man sa ingon, bay, nga masuko ka niya. Maglagot ka niya. Bay, kalimti siya. Move on. Ayaw nagtukia kung unsay rason kung anong nibiya sa nimo. Kalimti siya, bay. Kalimti si Nilak. Bay, bukmanta ka ba kung ano to? Ako, di masag kumudawat ni Nilak. Ang importante, bay, mabag-o ka. Mausa bang imong kinabuhi? Bay, ayaw sakitin ko talingon. Kinahanglan nga makakita kag balik. Aron mo balik sa normal ang imong kinabuhi, bay. Makahimo ka ko? Sa paghikalimot kay Lila? Makahimo ka, bay, ay. Ablihi mong dughan. Ablihi ni bay. Hasta imong nahuna. Nakasiguro ka ba? Nga makalimtan ako siya? Makahimo ka ko, ana? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Na naman, Na ako'y good news ni mo. unsa man na? Akong gipasabot si Bay Christian ba? Heart to heart, jud mi. Ako siyang gipasabot sa tanan. Ya, Mura to siya gradutlan doktora. mao ba? Mahinon. Lagi doktora. Nalipay jud ko. Kaya musugot naman siya nga magpopera sa mata. Ya, ako siyang gipasabot, kinahanglan, yan ang biyaan ng kalimtan si Lilak. Mahinon doy, kung mao na. Para mabalik siya kalagsik. O, doktora. Isa man, ato-aton sa suot. Sige. Sige, tara. Oh, Derek! Hiya malaki ka. Tingkod. Salamat. Sorry ha kung disturbohon ti ka. Ay, wala na problema, oy. Ah, para imo. Ay, unsa man eh. Tanawa lang. Cellphone. Gipalitan ti ka. Aron makontak ti ka anytime. Salamat kayo ha, Derek. No problem, basta ikaw. And magamit na nimo kay kung magmingaw ka, pwede ko nimo tawagan or iksan ba? Tuod no, murag mingaw dyan diri. Hmm. So, pwede di ko mo tambay karon diri. Wa mo na problema. Migagot ta. Nya, sa pa. Direktor pa dyan ka. Okay. Kumusta naman ka? Gusto na jud ko nga magkasuod ta. And makatabang ko nimo. Unsa pa may mahimo nako. Bisan abugon ti ka, mobalik man ang gihapon ka.
Gisukod lang ti ka kung asa ka kuto. Tungod kay di daotan ang akong tuyo nimo. Sige, mga ano ta. Magdungan tagkaon. Busog pa ko. Sige na, mga ano ta. Okay, para magkasulti sa plan. Tura, kaon di kag isda. Isda ra gyud mong sugtan. May problema doy. Minahasad kay kuha ng isda. Sige, magsukad ko. Sige, magdungan tang tulog paghaam. Nya, asam ka mga on? Aring ta sa sud? Ato ta mga on sa gawas, doktora. Kay presko wa dito. Sige, ato ta sa gawas. Nya doy, pagpalit og soft drinks. Ay, kailang ni. Sige ko. Ano kaon kaya? Saman? Nakauyon ka sa mong cellphone? Nindot, pero di pa magkay ko kibaw mong gamit ani. Sa'yo na kayo na. Naikay diri. Easy rin siya. Basa-basahon. Basa-basahon dali. Hindi pa sabi ko kabaw kayo, anak. Pa. Pero dali na kayo ni katunon. Unsa man? Ako ibutang akong number diri. Sige, may noon. Okay, ay ha. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Sige, mga ano ta. Bro, sinsa ka na sa mong sugtan ha? Wala sige problema. Sige, mga ano ta. Kaya na nimo. Nahibaw ko nga makadawat ra ka sa umaabot. Labi na gid kung makita na kapag balik. Kinalang nga, di ko nun nimo daan ang imong kaugalingon. Para andam na ka mo atubang sa imong umaabot ka tinuod. Pilit man maangkon ang tananing kalibutan. Ang yuon ko ang langit nga dili ikaw kanako ihikaw. Daw sa tinuray ikaw man di ay ang hinungdan sa kalipay ko. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka na to. Apan andam isugal ang akong tanan, diha ka nimo. Bukti sa makiangayon nga angay ko ngampingan.
Kahit dili ikaw makuha, unta dili na mabuhi pa. Busa kini maoy hinukduki. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan kundi ikaw da, ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka nato. Apan andam isugal ang akong tanan. Diha kanimo bugti sa gugma mo, makiangat